Pan kanamo, siya ang among magtutudlo, magiya, siya ang among magtambag, ang among wisdom, siya ang adunay na naa kanamo. Balang Espiritu, maminaw kami sa imong tingog, sa imong sulti kanamo, imong mensahe. Ikaw ang magtutudlo, o ikaw mag-aabri sa among mga mata o mga huna-huna. Salamat kaayo nga kami makabaton sa kamatuuran o kamatuuran nga among nahibalan, ang among nakatunan o mahimong revelasyon sa mga kasing-kasing mao kini magahatag kagawasan kanamo Ginoong Dios. Lord, karong buntaga sa among pagsimba kanimo, idala na mo ang mga katawhan, Lord, nga sa ilang pag-abot ikaw magaandam sa ilang mga kasing-kasing nga kini mahimo nga talisay nga tambok tabunok og tambok nga yuta, Lord, wherein your word is going to be planted in their hearts. Imo amo mga kasing-kasing Ginoo nga tabunok, Lord, tangtangon ang mga tunok, hangtangon ang mga bato, ang mga tig-ang kasing-kasing imong hungukon aron ang imong pulong, Lord God, matanom sa among mga kasing-kasing. Gamita si Pastor Noel sa pagsangyaw sa pagtudlo sa kamatauran kuan, ug imong ubanan sa mga milagrosong butang, signs, wonders, and miracles, oh God. Father, we thank you. This place is blessed. The Holy Spirit is in this place. Ang tanan, Lord, makabaton, maka-encounter kanimo sa dihang mulingkod sila niining mga bangko, Lord. Tungod ikaw anaaman kanamo, Ginoong Diyos. Salamat, Lord, sa pagdugang nimo kanamo sa mga katawhan nga nidawat kanimo niining semanaha ug bisan pa sa mga miaging semana nga ikaw magadugang kanamo kanila diha kanamo, O Dios. Father, we pray nga kada usa kanamo mutubo diha kanimo, Ginoo. Yan mo giampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Kinabuhi ko, usay
usa sa atong igsuon nga musunod kang Kristo diha sa pagpabautismo. Salamat sa atong Ginoong Dios. Amen. Nagaingon nga paginulsol, nga paghuman paginulsol sa buhaton, magpabautismo. Repent and be baptized. So, anaa si Chef Christopher Dumpas. Praise God. Sa kabulan na siya nagatinan diri sa Praise Cathedral. O karong buntaga, iyahang gidesisyonan nga musunod kang Kristo sa pagbautismo. Let's pray. Amahan, among gidala sa pag-ampo si Christopher Dumpas. Salamat sa iyang kinabuhi nga ikaw na tao sa iyang kasing-kasing o karon nisunod siya diha sa pagpabautismo. Among giampo nga siya mahimong matinuod nga tinun-an ni Kristo. Musunod siya diha kanimo, Lord, ug imo ipadayag ang imong kaugalingon diha kaniya, Lord. Among gibautismohan si Christopher sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. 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 Hallelujah. Atong Diyos maayo, amen. At nagtatapos saya mo kanta niya. Come on, church, let's go. Hey! Ikaw ang dalan, hugang kamaturan, kinabuhi sa tanan. Dili ka gayud mapugngan, dili pa usab mapugngan ang imong pagkagamhanan. Ikaw ang dalan, hugang kamaturan, kinabuhi ka sa tanan. Dili ka gayud mapukan, dili pa usab mapukan ang imong pagkagamhanan. Diyos ikaw, Diyos ikaw, Diyos ikaw ang kaluwasan ko. Diyos ikaw, Diyos ikaw, Diyos ikaw ang pinahanglan ko. Ikaw ang dalan, hugang kamaturan, kinabuhi ka sa tanan. Dili ka gayud mapukan, dili pa usab mapukan ang imong pagkagamhanan. Hey! Diyos ikaw, Diyos ikaw, Diyos ikaw ang kaluwasan ko. Diyos ikaw, Diyos ikaw, Diyos ikaw ang hinahanglan ko. Diyos ikaw, Diyos ikaw, Diyos ikaw ang kaluwasan ko. Diyos ikaw, Diyos ikaw, Diyos ikaw ang hinahanglan ko. Ikaw ang dalan,
dayon sa itong kinabuhi. Whatever the enemy tells us, whatever lies it is, the Lord is true in our life. And angay siya himayaon, angay siya sayawon, angay siya i-glorify. Amen? Come on, church! Diyos ikaw, Diyos ikaw, Diyos ikaw. Ako, Diyos ikaw, Diyos ikaw, Diyos ikaw ang kaluwasan ko. Diyos ikaw, Diyos ikaw, Diyos ikaw ang ikinahanglan ko. Diyos ikaw, Diyos ikaw, Diyos ikaw ang kaluwasan ko. Diyos ikaw, Diyos ikaw, Diyos ikaw ang ikinahanglan ko. Ang kaluwasan ko. Ang kinahanglan ko. Kaluwasan. Ang kaluwasan ko. Ang kinahanglan ko. Hallelujah! Thank you, Jesus. Come on. Mga nabil ko, maghawit kanimo, puno sa kalipay, ang kasing-kasing ko, ang kinabuhi ko, himo nga gibao, tibuhok nga kalab ko, huhaw sa presensya mo. Magkadaig ako kani kung Ginoo sa pagsimba, ituboy ka, magkasinggit sa pag-awit, aron mapasitugan. Magkadaig ako kani kung Ginoo sa pagsimba, ituboy ka, magkasinggit sa pag-awit, aron mapasitugan ka. Mananabil ko, Mag-awit kanimo, puno sa kalipay, ang kasing-kasing ko, ang kinabuhi ko, himo nga gibao, tibuok nga kalab ko, uhaw sa presensya mo. magkadaig ako kani kung Ginoo sa pagsimba, ituboy ka, magkasinggit sa pag-awit, aron mapasitugan. Magkadaig ako kani kung Ginoo sa pagsimba, ituboy ka, Magkasinggit sa pag-awit, aron mapasitugan ka. Daigon, daigon, pagadaigon ka. Simbahon, simbahon, pagsimbahon ka. Daigon, daigon, pagadaigon ka. Simbahon, simbahon, pagsimbahon ka. Magkadaig ako kani. magkadaig ako kani.
padayon sa atong pagdaig sa Ginoo. Atong hunahon-naon kung namantay giagian karon mga kalisdanan, kung naglibog ta sa dagan sa tong kinabuhi. Atong isud sa tong kasing-kasing nga ang pulong radyod sa Ginoo ang dapat mupatigbabaw. Amen. Ang pulong mo, Ginoo, kinabuhi. Sa mata ko sa mamutang kanimo. Tubig ka sa katagbawan, walay katapusan. Pagkaan nindot nga tagamtamo. Ang pulong mo, Ginoo, kinabuhi. Sa mata ko sa nga mudango kanimo. Tubig ka sa katagbawan, walay katapusan. Pagkaan nindot nga tagamtamon. Gibati ko ang kauhaw sa tubig mo. Bubuhi ako karon, Ginoo. Walay laing makatagbaw, o Diyos ikaw. Bala ang Espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. Ang pulong mo, Ginoo, kinabuhi. Sa mata ko sa nga mudango kanimo. Ug tubig ka sa katagbawan, walay katapusan. Pagkaan nindot nga tagamtamon. Ang pulong mo, Ginoo, kinabuhi. Sa mata ko sa nga mudango kanimo. Ug tubig ka sa katagbawan, walay katapusan. Pagkaan nindot nga tagamtamon. Ibati ko ang kauhaw sa tubig mo. Bubuhi ako karon, Ginoo. Walay laing makatagbaw, o Diyos ikaw. Bala ang Espiritu, tubig ka. Ibati ko ang kauhaw sa tubig mo. Bubuhi ako karon, Ginoo. Walay laing makatagbaw, o Diyos ikaw. Bala ang Espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. Atong awiton. Ang pulong mo, Ginoo, kinabuhi. Sa mata ko sa nga mudango kanimo. O tubig ka sa katagbawan, walay katapusan. Pagkaan nindot nga tagamtamon. Ato itaas itong mga kamot. Di ko ang kauhaw sa tubig
pa kaniadto ang paglaom ko, ikaw lamang Jesus. Tinud-anon ka sa mga puno ko, mga saan mo kanako, gikuptan ko. Wala ka na usab, sukat pa kaniadto ang paglaom ko, ikaw lamang Jesus. Sukat pa sa sinugdanan, ikaw kayo'y matinud-anon. Sa panahon na kami mo sangpit sa ngalan mo, tungkod mo mga paghangyo ko, sumala sa mga saan mo. Tinud-anon ka sa mga pulong mo, mga saad mo kanako, gikuptan ko. Wala ka na usab, sukat pa kaniadto ang paglaom ko, ikaw lamang Jesus. Tinud-anon ka sa mga pulong mo, mga saad mo kanako, gikuptan ko. Wala ka na usab, sukat pa kaniadto ang paglaom ko, ikaw lamang Jesus. Matinud-anon ka, O Diyos. Matinud-anon ka. Matinud-anon ka, O Diyos. Come on, let's sing it to Him. Matinud-anon ka. Matinud-anon ka, O Diyos. Matinud-anon ka. Matinud-anon ka, O Diyos. Matinud-anon ka. Matinud-anon ka, O Diyos. Matinud-anon ka, O Tinud-anon ka, Diyos. O Diyos. Come on, let's pray in the Spirit. Sa iyong mga pulong matinudhan, ikaw, Diyos. Kami yung mga kanimo. Murarara kakaraye. Oshikararara karaye. Tinud-anon ka sa mga pulong mo, mga saad mo kanako, gikuptan ko. Wala ka na usab, sukat pa kaniadto ang paglaom ko, ikaw
sa mga pulong mo, gisaad mo kanako, giguptan ko, wala ka na usab, sukat pa kaniya to, ang paglaom ko, ikaw lamang Jesus. Magkuha tag partner para mag-ampo. Partner, paday na tog ampo ang Israel. Paday na tog ampo ang kalinaw sa Israel. O niya, iampo na to ang pag-adto sa team with Pastor Noel karong February 29. Muadto sa Israel for 14 days. Ampo na to ang protection, and that is going to be a fruitful time in Israel. Okay? So una, panalangin sa Israel. Kaduha, paday na to ampo ang atong nasod nga kaguliyang mawala in Jesus' name. Kay ang corruption sa atong manasod matangtang, adunay unity sa atong leaders, magkaiusa sila. And then ampo sad nato ang sa PCGO karong February 20 ang atong Valentine's para sa mga couples. 22. February 22, unya ang mga singles karong February 14. Ampo natong makat-on sila o maproteksyonan. Amen? Padayon na to kampo ang kalig-on sa mga matagbanay. Ang Diyos magaluwas sa mga tao nga atong hinigog mga wala pa naluwas. Sige, atong itaas ang atong tungatingog diha sa Ginoo. Lift up your voices. Thank you, Lord. Hallelujah. Father, we just come before you this morning, God. Salamat kayo, Lord, nga ang among mga pag-ampo, Lord, kini mapuslanon. Huwag, Lord, nagadala kami sa pag-ampo, Lord, sa Israel. Padayon namong giampo ang Israel, ikaw magapanalangin sa Israel. Magahatag og kalinaw niini sa ngalan ni Jesus. Magaproteksyon sa nasod sa Israel, O God. Lord, you said that you fight those who fight against Israel. You bless those who bless Israel. Father, tinuod ang imong pulong, Lord. Ikaw ang magapanalipod sa Israel, Ginoo. Ikaw magahatag og kahumanan, kahunong, maghunong nining maong pag-iera sa Israel, O God. Ug among giampo ang team was going to Israel this February 29. Salamat, Lord, sa mga anghel nga mga proteksyon. Father, it will be a fruitful time together, Lord, nga magatuon, Lord God, bahin sa Biblia, pinagi sa pag-adto sa Israel, Ginoo. I pray that you will manifest upon the team, Father, that they're going to encounter Jesus. O Lord, makita gyud nila ang kamatuoran sa imong pulong, nga imong pulong tinuod gayud sa ngalan ni Jesus. O Lord, kung unsa man ang ilang gi-desire sa ilang kasing-kasing mga pag-ampo, ikaw sa magatagbo niini, Lord. Father, I thank you, Lord God. Ikaw ang nagahatag og higayon kanamo nga muadto sa Israel, O Father. Thank you, Lord, for the provision. Thank you for the protection. Thank you, Lord, for your power, your anointing to be upon the group going to Israel, Father. That we are going to hear testimonies of their encounter with you right there in the land where Jesus was born. Abba, my Father, we also lift up to you our nation, God. Lord, I pray nga walay pagdautanay sa matag kauban sa gobyerno sa ngalan ni Jesus. Ikaw, Lord, magahatag og pagkahiusa sa mga leaders sa Pilipinas, O Father God. Lord, nga ang tumong nila ang intensyon, maura gyud ang pagpalambo sa Israel, sa Pilipinas, sa ngalan ni Jesus, O God. We pray, Father, for peace, O Father God. Peace, Lord God, sa among mga leaders, O Father God. Lord, that they are going to work hand in hand, work together for the progress of our nation, God. Tangtanga ang corruption, tangtanga ang mga intensyon nga dili imuha, Lord God. But I pray, ikaw magatangtang sa mga tao nga gigamit sa yawa, Lord God, para sa dili paglambo sa among nasod. But Lord, ikaw ang magaprotect. Ikaw, Lord God, ang imong purposes, ang imong plans sa Pilipinas will be fulfilled. We pray for our President, God, our Vice President, the senators.
We pray for their salvation, Lord God. Nga Lord, maka-encounter sila diha kanimo. Ang among presidente, O God, abrihan nilang mga hunahuna, kasing-kasing, nga sila mo acknowledge that Jesus is Lord over their lives, O God. We pray that gamita ang mga kasimbahanan, Lord God, to reach out to our government officials, Lord. Father, that you open doors and opportunities dito sa Malacanang, sa Senate, oh God, everywhere, every government office, Father, ang imong pulong, Lord God, masangyaw sa mga maong lugar, bisan pa sa mga munisipyo, Lord, sa mga local government of places, Father. Lord, gamiton nimo ang kasambayanan to sow seeds of the Word of God in the hearts of the people who are serving our nation, God. We ask you that you bless the Philippines, oh Father. Likewise, that you bless other churches, oh Father God, in this nation, oh Father. We ask you that you bless the churches in Jesus' name, that they're going to flourish, they will grow. And likewise, you bless PCGO, oh God. Lord, as a congregation, Lord, who are being added, of those who have been saved during the week, o bisan pa sa mga niaging simana, Lord, natamnan sila pulong sa ilang mga kasing-kasing, Father, that they will be added to our number on a daily basis, oh Father God. Salamat, Lord, sa signs, sa wonders, sa miracles. Salamat nga amo kini silang ma-disciple, amo kini silang matudluan sa imong pulong, Lord God, and that they are going to be open to your word, oh Father. Thank you, Lord, nga sila mutubo, mo mature, o mahimo silang mga workers diha kanimo, Ginoo. Yan po na mo, Lord, ang coming couples night sa February 22. We pray that you strengthen the couples, you strengthen the families, oh God, magsugod sa mga ginikanan, sa amahan ug sa inahan. O bisan pa ang among singles night, oh Father. Ikaw magaprotect sa mga single men and women, Father, nga dili sila magpili sila og tarong nga partners sa kinabuhi, oh God. All this, oh Father, is to strengthen the family, the household, oh God, of faith, to strengthen your people, Lord. We ask you that you give us wisdom, oh Father. Rekindle the fire once again between the husbands and the wives, oh Father God. And thank you, Lord, your will be done upon us. And Lord, thank you for this house is blessed, oh Father. Your anointing is growing in this house in the name of Jesus Christ, oh God. We are going to expand to the north, south, east, and west. Ang mga satellite churches, Lord God, magatubo, Lord, maga-increase, oh Father, and we're going to put up elders in every town, oh Father, as you have spoken to Pastor Noel. We ask you that you bless our pastor, Father, and our pastoral staff with strength, good health, and long life, oh Father God, and blessings, oh God, sa mga panimalay. Father, thank you, Lord. We are blessed. This family is blessed. Mga pamilya, Lord God, nga nasa PCGO are blessed. We thank you, Lord. We bless you, God. We open our hearts wide to you, Lord. And we ask you that you speak to us as we study your word through Pastor, Father. In Jesus' mighty name we pray. Amen, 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 amen. Karong puntaga, atong i-welcome ang atong mga first time. Adun na ba yung mga first time? Palihog isa ang kamot kung ikaw nagdala igsuon sa first time nga nakasimba sa Praise Cathedral. Yeah, first time na si Ramil. Isa Ramil. Kinsa pa. Dali ninyo diri sa tubangan, ato silang ampuan. Dali sa tubangan. Dali. Ramil. Ari diri sa tubangan, yes. We will pray for you. We would like to bless them. Amen. Oy, si Juan Mazaydi, oy. ang mga nagtrabaho man sa amo. Praise God. Natamnan na ni sila sa pulong sa Ginoo. Amen. Ato silang stretch forth your hands towards Him and let's pray for them. Palihog mga igsuon, apil sa tadiri. Mga igsoon, tindog sa mudiha. Sige, pray. Ginoo, salamat kaayo, Lord. Aning duha ka kalag nga naa karon. I pray nga dili sila mo gawas diri nga wala nila mabati ang imong gugma, ang imong presensya, O Dios. Maayo ang imong plano alang sa ilang kinabuhi. And I pray, Father, that today they will encounter you, God.
And thank you, they're not going to leave this place empty, but they shall be filled. Whatever their needs are, you will be the one who will meet their needs. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Sige, you hug them. I welcome na to sila. Welcome si Ramil o si Richie. Richie na, sakto. Okay, go around and shake hands with one another. Yeah. Sir Lindy. Go around and shake hands with one another. Yeah, go around. Continue to go around and shake hands with one another. Go and make disciples, please. Dili na to kalimtan, arita sa unahan. Ushers, help us. Arita sa unahan, mga ushers. Every corner of the world, BCO will go and make disciples. BCO will Go and make disciples. Together we will worship Him. Every corner of the world, BCO. Amen. Praise God. Karon nga adlawas, karon nga Sunday, second Sunday of the month. It's our testimony Sunday. Yeah. Yeah, lingkod sa mo. Okay ra kay mo lingkod. Kay kinsa yang atong mo kuan sa yes, ana si Sister Edna og si Brother Ramil. Morning mga igsoon. Yes, good morning. Sa tumboy nga Dios. Amen. Thank you, Lord. So salamat ka sa Ginoo. Dagan na mga igsoon. So, panahon nga kita magapasalamat o Amen. mga pagpataas diha sa Ginoo sa atong mga kadaugan. Amen ba? Amen. Amen. So, yes. I want to praise God for the revival, no? Karon nga month yan and last January. I praise God for the growing D group, not just in Cebu City, sa main, Lapu-Lapu, Mingla, and other satellite churches. We are grateful, God, na dyan pagtubo sa discipleship, and I am one of that. I'm so grateful for the month of January to first week of February, naka-open kog 2 D groups, one in Lapu-Lapu and one in Mandaue. And I'm so excited sa Mandaue because almost 20 sila kabuok. And most of them are working people. So, nga na di ko, Lord, hala Lord, house church pa dong. Excited kayo ko kay madasigon kay sila sa pagdayeg sa tong buhi nga Dios. And I am so grateful for my D group. Almost 5-6 of them na sila personal D group. So praise God for the growing D groups in Cebu. Thank you. Yes, amen. Yes, thank you, May Lord. buntag mga kaigsuonan, nagdako akong pagpasalamat sa protection sa akong anak nga to sa Canada ba kay nagkuan mangud sila kanang kuan sa bata nagpa-check up unya nabangga sila. So salamat kaayo nga guba kay ang atubangan pero thank you kay ninghilak lang si baby pero wala gyud na unsa. Salamat sa protection unya salamat nga sa insurance okay na jud. So I give all the glory and honor. Grabe gyud ang Ginoo sa protection. Salamat kaayo. Amen. Praise God. Sunod, kinsa man. Alin na mo? Iya mo mo kaulo mga igsuon? kaigsunan atong ipataas ang Ginoo sa atong kadaugan. Igsoon. Alin na igsoon. Ayog. Alin na. Pasalamat tas Ginoo dali. Ali. Good morning. So, dako kayong pasalamat sa Ginoo no, because of this Praise Cathedral and our pastors, our leaders nga naa dire. Guys, gabi kayo ang Ginoo magpahimutang. For how many years ako ang inahan nga biological parent nagkita mi dire. Yes. No? Grabe no, pasalamatan ako grabe kay nagsugod na sa katong notebook na ako gani ano ni pastor, tong ano gibutang na ko tanang pangan nila, nagkita gyud mi diri akong auntie from Bulacau, Pardo.
Nya naka-day group ko sa ilaha dito sa Bulacau. Akong auntie sa ako naminaw, ang minaw sa akong mama. Sa ako naminaw sila tanan. Because of the miracles and wonders I have, because dati nakita sila nako, I was an epileptic before, nawala na kay mag-uol gyud na sila nako sa una. Dito sa Pardo niya karon, because of this ministry I have, grabe ang miracles in Jesus name, ibalik gyud nako ni sa Dong Maya. Salamat. Praise God. Kinsa pa? So, kinsa pa diha? Si Na-smile, ay, Sister Priscilla. Magpasalamat ko sa Ginoo sa kinabuhi nga gihatag niya kada adlaw padong sa akong trabaho. Pasalamat sad ko sa grasya nga iyang gihatag niya. Pasalamat sad ko sa Ginoo nga gihatag sa wisdom ni Aliana nga nakakabot jud na naka-honor. Salamat sa Ginoo. Yes, Lord. Hello, good morning. Magpasalamat ko sa Ginoo sa akong na-open nga D-group sa ako nining kanang wife sa akong cousin. So, during the pandemic, may adto ni siya sa mua do. So, akong siyang gipa-receive pero wala jud mi magkita. So, last week, so may bisita siya. So, wala mi magkita. So, mi balik siya. So, that's the opportunity nga ako siyang nabalik o pa-receive kay akong siyang rededicate then together si ang daughter. So akong napasalamatan nga every time nga moadto niya siya sa mua, so makahibaw na ko nga there's something just so nag-need gid sila prayer. Then ang iyang kuan ka ng son-in-law actually 3 months siya nga nag-waiting sa iyang work, so gitawagan siya. So na to akaron siya sa Manila na waiting na lang sa visa. And praise and thank the Lord ngamin ko nga during amingon siya nga salamat sa prayer kay na-answer, pero ang ilang problema kay ang money min ko, Lord, I pray together sa provision, Lord. So ako nang gi-claim, so pasalamat ko nga na-provide good ang pamilya sa ticket. So I praise and thank the Lord. Amen. Praise God. Amen. Thank you, Lord. So, kinsa pa? So, Brother Manny. Maing buntag sa tanan. Naglibog ko gasa ko magsugod. I thank the Lord for all the favor. Kay, for the last, I think for the last 3 years, nagsunod-sunod gyud siyang struggle, no? Gikan sa pagka-hospital during pandemic, sa akong father-in-law, sunod-sunod gyud siya. Sa akong anak, o niya gid mi nga, this year will be a different year. So, niya nagid mi nga, Lord, this is a breakthrough for us. And I thank the Lord kay the Lord is the same sa gigon ni Pastor. The people who will help you, it could be two set apart from you. So wa jud ka kabalo. So I thank the Lord for the people nga gamit sa Ginoo, and so good gyud siya sa ko sa prayer and fasting. Ko, Lord, this year mo so good jud ko og sakto. So, pag prayer and fasting, ni-outbase yun ko, gihilakin ako tanan sa Ginoo kung unsay ako ang gibati, whatever is my struggle. And the Lord really is so faithful, kay ihag yung hinay-hinay ang tanan. And I thank the Lord kay, pag December or January, I hit my target. Nakakotag yun ko. And I praise the Lord sa iyahang favor, no, even sa work. Kay bisan pag mo ana ka nga ako ang area growing gid siya. It's double digit growing every year. And I thank the Lord even for the doctors, bisag daghan kay mga generic ang mga competitor. But then I thank the Lord even ang Chongwa, I'm still number 1 sa sa DOAX nga product. And I thank the Lord also for my D group. Ni-transfer nami kang Mother Ann, and I thank the Lord kay nang balik na gid pod ang uban and nang daghan mi, and we are so excited every week. And I thank the Lord for all the blessings nga iyang gihatag, and even the protection og mga connection sa mga tao. Praise the Lord. Thank you, Lord. May buntag sa tanan. Una, pasalamat ko sa Ginoo kay katono na trabaho mo ko sa ospital. Then katong nga time, medyo busy niya, dili na kay ko makasimba.
dili na kay ko makadigroup, dili na kay ko makasangyaw. So pasalamat ko sa Ginoo nga ako yung gidesisyonan nga maundang ko kay lagi mo'y po'y giingon sa Ginoo sa ko nga na daw ko'y angay undangon. So niundang ko, nagtinda na lang ko og sudan. So ako na ang oras, so tanan makasimba nako, makadigroup, no? Ang gihimo po sa Ginoo sa ko kay gihimo po ko niya nga usa ka magsasangyaw. So sa amoa nang tungod sa Ginoo nga naana ko ang balang espiritu niya, murag dali na kayo nga sa pagsangyaw ganino. So pasalamat ko sa Ginoo nga daghan jud akong nasangyawan pinagi sa Ginoo og daghan pod nang ginahanglan og mutudlo, no? So pasalamat ko na apoy mga kauban na mo sa real men nga naginahinay nagtudlo sa ako mga gipangsangyawan ug naa pa gyud daghan nga gusto nga magpatudlo, no? Niingon biya sa Bible nga daghan ang anihonon, gamay ra ang mga ni. So encourage na mo uban nga mga wala pa nagtudlo, i-approach lang ko kay naay daghan dito sa amo nga willing gid sila nga magpa-Bible study nya. Pasalamat ko sa Ginoo kay giuna na ko siya Mateo 6:33. Ningon siya dito nga ang ubang butang iya ra daw isunod. So sa nanarbaho pa ko nagkalisod-lisod jud mi, pero karon nga giuna na ko si Lord, karon nahitabo nga nana ko'y motor, nana ko'y refrigerator. So basta tanan mga tor moabot. So tanan akong gibalik tanan daw gimaya sa Ginoo. May buntag sa tanan kani first time jud na nako o gatubang sa inyo ha. Ngayon ako thank you sa atong Ginoo kay for 1 month sa hospital sa akong igagaw, bisag dili na ko igagaw. Nasuod lang jud sa among family. Na siya sa chong aron sakit siya wa kana kung kuan sa RT nang kuan ba. Muna nga iyang dugo kanang kuan jud siya kanang ilisanan. Karon sa among sigig ampo sa akong kuya, nakagawas na siya sa ICU. And nagpasalamat kog dako sa atong buhi nga Diyos. Buhi jud kay siya, Lord. Amen. Kay ngano for how many years in born again. Ako ang bana. Nakaanak ko nga, Lord, buhi jud ka. Kay first time niyang kuhan sa Bible study nilang Gilbert. Apil siya karon pagkagahapon dayon, duha ka trabaho ni abot sa mua. Ambot lang, ako ang bana, dili man siya kanang mag-ampo, ana. Pero katong adlaw, nakaana siya pag niya o receive sa work. Ni ana jud siya nga, first day na ko nga ni-apil og Bible study. Gitagaan dayon ko og trabaho duha ka buok, wala ko kabaloon sa ang kanang ako ang kuwaon ani nilang duha. Pero tagaan naghapon ta og kuan, dagan man og mga trials karon sa iyang work, but ni ana lang jud ko niya ampo lang jud ta kay ngano tabangan ra jud gihapon ta bisag daghan kay tagka na ang bayronon ato ra jud ning tabangan duha kay ngano nara man ang Ginoo sa atong dughan, ampo lang jud ta. Magampo lang jud ko nga everyday nga kanang usahay di man siya kadto og Bible study, pero iya jung gipaning kamutan nga makaadto siya Bible study. Kay kani man gud akong bana dili man gud ni siya kanang kuan nga nang magampo jud everyday ba naa jud ang mga trials niya nga naa jud ang yawa musud sa iyaha ka feel jud ko. Pero ana jud ko sa mga kakuyog sa iyaha ang Bible study nga salamat kaayo, as in salamat jud. Ako yatag sa tunggoy nga Dios. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Pabol. I just want to thank the Lord no kay sa wisdom nga yang gihatag anak ko ba kay karon sa ako ang life grabe ka challenges niya. And then for how many times nga si Brother Gilbert nga mo encourage no kabot sa training, pero wa ko ma-pressure pero sa akong desire gud nga gihikap sa Ginoo kong kasing-kasing ba kay nakaingon gyud ko nga Lord lahi ra gyud kayo ug ikaw ang gimulihok sa among kinabuhi no. So sa akong challenges at karon sa kay
sa akong family ba, grabe sa dang kanang burag ganing yawa mo, mukuang yun ako ba, mo bira ba kay naka-question ako ang kanang ating agikan sa gawas nga about sa inana ba, niya nana, pero ako siyang ginan nga ako dili niya sa akong kagalingon pagbuot, kundi ang Ginoo ang nihatag na kuha ni. So, makita man ako ang Holy Spirit good, kaya unsa ko kabadlungon sa una ba. Grabe kay akong kuhan, pero I didn't expect nga naabot ko sa puntong inani ba, niya nakaingon siya nga, kanang one of my, kanang I'm so proud nga sa tanan ko niya nga siblings ko no, nga dool na good ko na sa Ginoo ba. So, I will give back all the glory to God. Thank you, Lord. Amen. Amen. Okay. Napa? Gali na mo mga katong kuan na smiling kay si ma'am. Ali ma'am. O, na? Sige. Ako na lang last, pastora. Okay, sige. Pasalamat ko sa Ginoo sa laing tuig na sad nga iyang gihatag sa ako. Thank you, Lord. Amen. Yes. Bana na sunod. Praise God. Sa atong pakpakan ang atong Ginoong Diyos, maayo gyud og buhi ang atong Ginoong Diyos. Amen. Amen. Okay? Karong buntaga, atong abriyon atong Biblia sa Malakias 3:10. Atong nakatunan, tong mga niaging simana nagtudlo ko, nga ang kinabuhi nga blessed o kinabuhi nga prosperous, wala lang na nagdepende sa usa ka butang. Okay, kung dili ta makaingon ay humanan ako nag first fruits nako last week. Pero adunay mga other things nga agay natong makatunan and we need to be faithful. Everybody say faithful. Matinod-anon. Okay. Ang gi-honor na to ang Ginoo pinaagi sa first fruits kana may tabo lang na sa usa ka semana. How often na nato buhaton? Once a year. Ikausa lang gid na. Semana, sorry. Once a year. Wa nagmatch ang akong una-unas baba. Once a year, dili usa ka semana. Sa usa lamang sa usa ka tuig. Kausa na to na buhaton sa usa ka tuig. Okay? Pero adunay butang nga angay natong makatunan, and this is going to be every time makadawat tag panalangin sa Ginoo nga kita maghatag og ikapulo. Unsa to ihatag? Ikapulo, ikapulo o ikapu o ikaw Cebuano. Okay? Ingon sa verse 10, Malakay verse 10, sulti, bring all the tithes into the storehouse. Okay, kini dili sulti ni Pastora Shoni, dili kini sulti sa Praise Cathedral. Kinsay nagsulti ani mga kaigsuunan? Ang Ginoo. Bring all the tithes, ang tibuok nga ikapulo ngadto sa balay ampuanan. So there will be enough food in my temple. Ingon siya, if you do this, says the Lord of heaven's armies, I will open the heavens for you. I will pour out a blessing so great you won't have enough room to take it in. Try it. Put me to the test. Okay, so kung nakaton mo sa pagdala o pag-honor sa Ginoo pinaagi sa unang bunga, kinahanglang makaton sa ta sa pag-honor sa Ginoo pinaagi sa ikapulo. Ang 10th, ang tithe. Everybody say tithe. Okay. Kini dili mando sa simbahan, mando ni sa Ginoo. Para kang kinsa man ang kaayuhan, para nas imong kaayuhan. Para na sa atong kaayuhan. Dili na para sa simbahan, makakwartan simbahan. Mando na sa Ginoo para ikaw panalanginan. Amen? So, dili lang ni ingong usa ka butang imong gibuhat, makaplagan na nimo nga, oy, blessed na kayo ka. You need to practice all other things. Okay? Apil na diha ang tarong nga kinabuhi. Apil na diha ang atong mapagka-obedient sa Ginoo, ang atong pag-service sa Ginoo. So, it's a whole lifestyle. Okay? So, atong tun-an nga makita makabaton og lifestyle nga unahon ang Ginoo, di ba sa Matthew 6:33. Ang usa niya na kapamaagi is mao ang pag-tithe. Before ka mo gasto sa imong kwarta, ilahi ang iyaha sa Ginoo. Og pila kuno ang iyaha? 10%. Okay, yung ka, Lord, di man kaya ning akong kwarta, mao gani na. Maglahi kag 10% kay dili kaya si mong kwarta. Amen?
Pero kaya sa Ginoo, kung mulakang ka sa pagtuo, ang Ginoo ang magpanalangin nimo. Makuratan ra ka. Amo mga anak itudluan na namo sila. Ingon sila, bitaw mamilahi ra gyud. Pag dili mag-tithes, surot din ang kwarta. Pero kung mag-tithes ka mo abot pa gyud. Kay makuratan ra ka asa gikan ang panalangin. Okay? Unya protection sa nimo. Ingon ang Biblia, abri ang kalangitan. Kung ikaw manarbaho, panalanginan ka sa Ginoo, ang panalangin sa Ginoo na kanimo kay nga naman abri ang kalangitan. Kung ikaw nagnegosyo, nag-tithes ka, abri ang kalangitan para sa imong negosyo. Pero kung wa ka nag-tithes, kamo ko one day mo sarado na. Kaya nga naman, sarado ang kalangitan para sa imong gibuhat. So, mag-tithes ta. Og tanan mo yung amen. Mag-tithes ta mga kaigsuunan para na sa atong kaayuhan. Para na sa atong proteksyon. Para na sa atong kalambuan. Kaya sa atong kinabuhi. Para na nato, dili na kay tungod kinalag kwarta si Pastor Noel. Or ako. Okay? Naami Ginoo ang Diyos may magatagbo namo. Pero kami nagtudlo og tarong sa inyo ha. Kaingon man ang Bible, di ba? Itong atong word, God said, He will not bring the millionaires, He will raise up the millionaires. Okay? So, kung ikaw mudawat sa tudlo, sa pulong sa Ginoo diri sa Praise Cathedral, I believe you will be one of those who will, God will raise up to be so much blessed. Tanan mo yun, amen. Andam na batangan magdala diya sa itong ikapulo diya sa Ginoo? Andam na, yes, hallelujah. Manindog tang tanan? Kay andam naman ang tanan, atong subayon ang atong flow. Dari lang ta magsugod, unya ana lang padong. Okay? Sige, ampuin ninyo. Hold your envelope and say, Lord, salamat kayo Ginoo, ikaw naghatag na mog trabaho, naghatag og negosyo, God. Lord, amo kang i-honor sa among bahandi. Ikaw, Lord, ang nagahatag niini. Among gidala ang imong ikapulo ug among mga halad, dawata kini Ginoo. Og Lord, salamat sa imong saad. Abri ang kalangitan, ikaw magabadlong, Lord God, sa mga peste sa among kinabuhi, o ikaw magabless ka namo, Lord. Father, receive your tithes, receive our seeds. In Jesus' name we pray. Amen, amen. Come on down, bring the tithes and sow your seeds to the Lord. What's up, Easy Go? It's now time to give back to the Lord. If you are online, you may give your tithes and offering to this account. Please don't forget to send your digital receipts to pcjpastors@gmail.com. If you are on site, our ushers are ready to assist you. Don't forget, every believer is a disciple maker, and your success starts on Sunday. Love is he who sacrificed. For God so loved the world that he gave his only Son. John 3:16. Love is he who suffered. For Christ also suffered once for sins, the righteous for the unrighteous, to bring you to God. 1 Peter 3:18. Love is he who was betrayed and will hand him over to the Gentiles to be mocked and flogged and crucified.
Matthew 20:19. Love is he who paid the price. The punishment that brought us peace was on him. Isaiah 53:5. Love is he who humbled himself. He made himself nothing by taking the very nature of a servant. Philippians 2:6-7. Love is he who protected the weak, gave justice to the poor and the orphan, uphold the rights of the oppressed and the destitute. Psalms 82:3-4. Love is he who accepts all. He does not want anyone to be destroyed, but wants everyone to repent. 2 Peter 3:9. Love is he. Love is Jesus. What is love? Don't give up on me yet. I know I'm not your best bet, but I'm trying. Don't give up on me yet. And God, don't leave me here alone. I know I need to grow still, and I'm trying, but don't leave me here alone. I know I've come so far, but got so far to go. And with these brand new scars and this broken heart, it's hard to really know if there's a reason and if I'll ever see it. But I wanna believe it. So don't give up on me. Yeah. God, I know it makes no sense. You love me time and time again, but I still need reminding. Oh, I know it makes no sense. I know I've come so far, but got so far to go. And with these brand new scars and this broken heart, it's hard to really know if there's a reason and if I'll ever see it. But I wanna believe it. So don't give up on me yet. Don't give up on me yet. Don't give
give up. Don't give up on me. Don't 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 give up. I know I'm not the same. You knew that I would change, and I think that you're trying to tell me that it's okay. I know I've come so far, I got so far to go. And with these brand new scars and this broken heart, it's hard to really know if there's a reason and if I'll ever see it. But I wanna believe it. So don't give up on me yet. So don't give up on me yet. Don't give up on me yet. Don't give up on me yet. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Oh, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. There's something that I want to share to you guys. Sa atong devotions lately, we see the wonder of what God did. They were redeemed and they were delivered. Nagmilagro ang Ginoo, gitunga niya ang dagat, nakaagi ang Israelites. But when they reached the other side, the Bible says, they forgot God. And this time, it hurt different. When Moses went up to be with God, wa siya namatay igsoon ha. He went up to talk to God, and everyone heard him. But everyone couldn't wait for Moses to come back down. And they started to think, maybe Moses is dead. And very easily, nakalimot sila sa Ginoo. And you know what they did? They burned all of their gold. They told Aaron to create another god for them. And when Moses got down, he got
kuyawan siya, nalabay niya ang original tablet na gihatag na that was intended for them, that was written by God. And you know what God said? He said, go to the land that I promised you, but I will not walk with you. Go to the land that I promised your forefathers. Pero tungod kay gahi mong mga ulo, tungod kay di na mo nagmahal na ako, wa ninyo nakita ang akong gibuhat, di na ko ninyo. And when Moses heard this, he said, God, wait, ayaw sa give up na mo. God, ayaw sa mi kalimti. He went up to the mountain. He pleaded with God, God, if I found favor in your sight, please don't leave us. God, if I found favor in your sight, please don't forget us. And I don't know about you, but I think a lot of us here have gone through a season wherein we feel like we have been lost and we're too far gone. Dili na ta redeemable or naglisod na Lord. Asa naman ka, Lord? Ikaw po'y nakughuwat, Lord. I think you're just too far away. And sometimes we feel like it's so hard, but you know what? When Moses went up to the mountain, I want to read it for you, what God said. In Exodus 33 verse 14, he said, and my presence will go with you and I will give you rest. And this shows the love of God. Bahala unsa ta kagahi og ulo igsuon, bahala og kapila nato siya gipasakitan, bahala og kapila ta nidagan palayo kaniya, ana ang Ginoo, I will still go with you because I love you. And I hope that would be an encouragement to each and every one of us. If you are tired and if you are lonely and you need God, you know what? Get rid of that pride. Go back to God. Because when you humble yourself down, the Lord will hear you. You're never too far gone, Exxon. You're never too far gone. God loves you. And He has a plan for you. And I know this might not be usual, but today we're going to open the altar. I really do feel like a lot of us here are resembling or resounding with the song, nakarelate sila sa song, and they're saying, God, ayaw sa give up na ako, Lord. God, ayaw sa ko kalimti. God, ayaw sa ko biyay. Lord, di ko ganahan mo lakaw sa dapit kung di ko nimo kuyugan. And I believe, no, Exoon, if that is you this morning and you want to decide fully to give your life to God 100%, and if you want to get to know God, I believe God is knocking at the door of your heart today. If wala ka mo nakadawat ni Jesus Christ, this is for you. If you want to accept Jesus Christ into your life to be your Lord and Savior, don't look around. And I'm challenging you right now. If na-feel ni mo na ikaw na, and you're just tired of life and you want that real relationship with God, Exoon, stand up. Stand up, alit diri sa altar, and we'll pray for you. Everyone, let's stand up. Ako nang balikon, no? If you feel the tugging of the Holy Spirit in your heart, and you want to give your life to God, the altar is open for you. But there's another group of people that I want to call as well. If you are someone who has been struggling with depression, who has been struggling with the idea that I'm never enough, who has been working hard, and you feel like you're alone, I want to tell you, God wants to give you comfort today. God wants to meet you where you are. And if that is you, ayaw na gunahuna sa laing tao, come up here to the front right now. Right now. If feel ninyo ang Holy Spirit nagtag sa inyong heart, just come up here to the front right now. Thank you. My righteousness, oh God, how I need you. Oh, I need
among giduulan. Ikaw ang nahibalo sa among kahintang. Ug karon taknaa sa pag-awhag nimo kanamo aron sa pagbalik. Kay karon namo nasayran Ginoo nga dili gyud nimo pasagdan. Apan kung kami dili magpaduol kanimo, dili pug ka mamugos sa imong kasuko sa nasod sa Israel, kay gahi silag alimpatakan. Niingon ka nga di ko magakuyog kaninyo kay dili gid mo maminaw. Apan tungod ni Moses Ginong Dios, gihatagan nimo kahigayunan ng nasod nga makabalik. Ug ilang nadungog ang imong pagbati, ug sila naghinulsol sa ilang mga pagpamuhat. Ug karon Ginong Dios, miduol kami sama sa nasod sa Israel sa mga tao nga nibati nga murag nibiya sila, apan wa na sila kaybaw, asa na sila padung. Ganahan silang mubalik sa Dios, apan di sila kaybaw unsaon ang pagbati nga naay garbo, ang pagbati nga naay kasuko, naghalo na tanan, mao nga sila nagpahilayo Ginoo. Apan ikaw namatay sa krus, dili kami aron pasagdan. Namatay ka sa krus aron kami hatagan ug kahigayunan sa pagpauli, sa pagbalik. Ani aka karon itaas ang imong kamot sa atubangan, isika, itaas, isa ka sa pagsurrender sa Dios. Just lift your hands up to the Lord and say, Ginoong Dios, dili nako kaya sa ako lamang kaugalingon. Ako nang nakita kung asar ako kutob. Di ko ganahang mo padayon sa akong kasaypanan. Akong gisurrender Ginoo. Ako nang gisurrender. Ang akong kinabuhi, ang akong kahimtang, ang akong sitwasyon, ug muduol ako kanimo. Nangayo sa imong kaluoy. Mihangyo ko, O Dios. Ayaw ko biyae. Ayaw ko pasagdi. Nanginahanglan ko sa imong grasya. Kaluy iko Ginoo. Dili ko magpasigarbo nga mas maayo pa ko diha kanimo. Apan karon taknaa, naghinulsol ko sa kasaypanan nga akong gipili. Pasaylo ako, O Dios. Ako kang gihangyo musulod sa akong kinabuhi. Maunay maghari. Dili na ako, dili na bisan kinsa. Apan ikaw nga namatay sa krus, mao'y magduma sa akong kinabuhi. Sugad rong adlaw, hatagi ko sa milagro, hatagi ko sa kahigayunan, nga makabaton sa imong kamatuoran, nga ako gyung mabati, nga wala nagyug ko nimo mabiyaan. Kay ako usahay bation, nga ako na lamang gayon ang nabilin. Apan salamat sa mensahe, sa imong kamatayon. Ani ako karon nihangyo sa imong pagkuyog, sa bisan asa ako, sa bisan unsa paman ang akong pagabuhaton, aron dili na ako mubalik sa kasaypanan. Salamat kay ikaw ang nagmahal, bisan sa akong sayop nga binuhatan, gihatagan ko nimo kahigayunan, nga makahinulsol, makauli sa imong atubangan. Sa ngalan ni Jesus. Lord, akong giampo ang among mga igsuon nga miduol karon taknaa. Wala ko'y kasayuran sa lawom nga mga panghitabo. Apan wala ni nalimod sa imong taliwala. Nahibaw ka sa tanan, walay ingon nga matago sa imong mga mata. Ug karon miduol sila kanimo, ang among pag-ampo, O Dios, imong ipakita, ipabati ang ilang pagduol, ilang mabati ang imong
duol ilang makaplagan ang imong tubag ug ilang makita nga dili maayo ang kinabuhi nga nagpahilayo sa Dios. Apan makita nila ang kaayo nga naay balaang espiritu nga magkuyog kanila sa tanang panghitabo. O Ginoong Dios, salamat kay ikaw man ang mutagbo sa matag usa. Ama, akong ampuan ang matag usa nga ni atubang karuntak naa. Nangaliyo po ako, Ginoo, nga imong tabangan ang ilang kahimtang. Dili sila magpadayon sa kasaypanan, apan magpaduol sila, kuyugan ang ilang tibuok banay. Sa imong kamaayo, ikaw ang muatiman. Ikaw ang magatagbo. Ikaw ang magpakita. Nga matinunanon ka. Kay kami igo lamang kaming mutuo sa imong mga puong ug ikaw nagpahimutang, nagpamatuod sa imong kamatuoran. Salamat Ginoong Dios, among giduol sila karon sa pag-ampo. Masaligon nga ikaw naminaw, masaligon nga ikaw ni tagbo karon taknaa. O karon amo nang giangkon ang tubag sa mga pangaliya. Amo nang giangkon nga amo nang nadawat ang imong pagtubag. Kay kung wala ka Ginoo, wala gyud taon mi kaadtuan. Salamat sa imong kamaayo, maayo ka nga Dios, buutan ka kanamo. Bisan kami nagminaldito diha kanimo, nagmatinud-anon ka sa tanang panahon. Salamat sa imong pagtubag sa among mga pag-ampo. Salamat kay maayo ka nga Dios. Salamat sa imong paghigugma, pag-awhag ug balik ka nako. Ikaw gayud ang nibati para namo. Salamat Ginoong Dios sa ngalan ni Jesus. Ug tanan musultiyo atong pakpakan ng Ginoo daygo ng Ginoo. Tuyok hatagi gako sang imong naas likod igsoon usata sa Ginoo, wa ka nag-inusara ang Ginoo padayon pag-amuma nimo. Makalingkod na tagbalik. Salamat sa Dios. Maayo ang Ginoo. Amen. Salamat sa atong buhi nga Dios. Sahay di nato masabtano ang mga kaguliyang na hinay-hinay, nakamata na lang tao sa kaadlaw, pirti na natong layuan sa Ginoo. Di na manggaling nato malitok ang ngalan sa Dios. Malitok ra nato kung naatay kaguliyang, kung naanatay disgrasya, kung naanatay wa masabtan, makaingon ka Diyos ko. Kutob na lang diha. Pero salamat sa Ginoo na ipagmahal ng Dios na asay pamaagi, aron ta niya tagbuon, aron ta niya hikapon, ug ipapauli sa iyang atubangan. Amen. Kabalo pa mo igsuon, dili lamang ikaw ang mibati ni ana, daghang mga tao. Daghang mga tao ang nakakaplag ug pahilayo sa Ginoo nga wa nila nasabti nga sa pagkabata nila Dios nun manunta sila, pero nganong karon mas yawanon ang ilang mga hunahuna ug mga pamaagi nga dili na nila makaplagan ang pagka mahigugmaon ug pag-atiman sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Mo nang kita ang gamiton sa Dios. Dili sila makabalik sa Ginoo nga tungod kay naay anghel nga nikunsad ug nisulti nila. Ginoo magpakita, Ginoo magpabati paagi sa mga damgo, paagi sa iyang katawhan nga musulti nga gitawag na balik ang katawhan nga nangasalaag diha sa Ginoo. Ug tanan musulti og kisay gamiton sa Ginoo sa pag-awhag sa katawhan. Kita igsuon, kitang tanan. Amen. Atong ablihan ng atong Biblia diri sa ikaduhang Korinto 5:17. Naanata na human nato ang unang ani nga pagselebrar, pagsaulog sa mando sa Ginoo nga atong pasidunggan ng Dios sa atong unang abot. O gitawag sa Ginoo nga ang unang abot iyaha. Mao na nga iyang giawhag ang nasod sa Israel nga himuon ni nga balaod sa tibuok nilang kinabuhi hangtod sa pila ka henerasyon nga taliabot. Ug ato nga nakaplagan niya na ay mga saad ang Ginoo nga nahisgutan, na ay gisulti ang Dios ug tungod niya na ang Dios nagpamatuod sa pila na kadekada na atong pagpuyo nga nagpasidungog kita sa Ginoo sa unang abot, nagmatinud-anon gayud ang Ginoo. Amen. So karong adlaw sa atong pag-abli, atong lig-unon ng atong kaugalingon, kay naghatag man ta sa atong unang ani, unang abot na ay mga saad po ng Ginoo nga iyang gisulti sa mga magmatinud-anon, karon atong lig-unon ng atong pundasyon. Kay karong tuiga atong gituhuan nga pinakapinasahi
mauni ang gipanalangin ng tuig para sa PCGO. Amen? This is a word that we have received from the Lord as we've been praying, that the Lord said that this is going to be your blessed year. Meaning, naay kadaugan, naakay makita, nga wa nimo nakita kaniadto, nga lihok sa Ginoo, alang sa imong paglambo, pagtubo, o pakita sa kamaayo sa Dios sa laing katawhan. Ikaduhang Korintos 5:17. Busa kun ang tao anaa kang Kristo, siya bag-unang binuhat. Ang daang mga butang nangagi na. Tanawa ang bag-ong mga butang nahiabot na. So ang atong bag-ong tuig, ang atong paghalad sa Ginoo sa atong unang abot, kuyugan sa atong panabot sa pangutok o pagsabot sa pulong sa Ginoo, nagtudlo ka nato, ang mga butang nga nangagi na wala na diha, dili na nimo mabalik. Apan ang Biblia nagsulti, ug tan-awa ang bag-ong mga butang nahiabot na. Sa pagdawat nimo kang Kristo Jesus, gihatagan tag bag-ong kinabuhi, pinasaylo ta sa atong kasalanan, ug karon ang Ginoo paagi sa iyang balang espiritu, nagdala ka nato sa bag-ong mga butang. Karon dili ni nato masinatian kung dili nato basahon ang pulong sa Dios. Dili ni nato masabtan kung ato laning hunahuna ang atong gamiton nga walay giya sa balaan nga pung sa Ginoo. Muna ingon ang Juan 8:31, Juan 8:31, unya si Jesus mingon sa mga Hudyo nga misalig kaniya, kung pabilin kamo sa akong pulong, ingon ang Dios ni Ginoong Jesus, nan kamo tinuod gayud nga akong mga tinun-an. Og kamo, versikulo 32, og kamo mahibalo sa kamatuuran, og ang kamatuuran maghatag kaninyo og kagawasan. So naghatag ang Dios sa iyang pung aron ta hatagan og kagawasan. Ang nangagi na ayon na balik-baliki, dili na nimo mabalik pag-abot sa atong gitawag nga abilidad to bring back the past. The past is past. Ang ato unta desisyonan ang sakto. Ang nangagi hatagan na nato nagpagalubong sa niaging panahon, unya kung naatay nakatunan maayo o gamito na nga ato nakatunan sa atong paglambo sa kinabuhi. Ingon sa Juan 10:10, ang kawatan ni anha aron lamang sa pagpangawat, sa pagpatay ug paglaglag. Ako, si Jesus ni sulti, mianhi aron sila makabaton og kinabuhi ug sa pagkabato niini sa madagayaon gayud. Unsa klaseng kinabuhi ang ipaabot ni Kristo? Now, dili na siya sulti sa pulong sa Ginoo para lang taingon nga i-hype or ato sulti sa pulong binisaya nga murag gi-atik-atikan ratas Ginoo. Wala ta gisultian ana para lang ingon nga naatay lauman nga dili tinuod. Ang pulong sa Dios ingon sa Biblia, dili mo balik kaniya nga way kapuslanan. Sa usa ka tao nga ako nasturya, ingon siya, grabe ha pastor no, ang pulong sa Ginoo di gid mo balik nga basiyo. Basiyo. Bago dahil siyang nag-inom ato kagabi una, niya basiyo na lay nabilin. Niya mo iyang nagamit nga huna-huna nga but pasabot, di gid mo balik sa Dios nga way kapuslanan. Pero bisag unsa pa man ang iyang panabot, ang importante na sabtan ang plano sa Ginoo sa iyang kinabuhi ug tungod ni ana iyang nakita nga naa pa siya'y paglaom. Ug tanan nga naay paglaom mosulti og Ikaduhang Korinto 8:9. I will be sharing a lot of scriptures. I'd like us to build our foundation in the Lord. Lig-uno nato ang atong kahibalo sa Ginoo. Ingon sa 8:9 sa Ikaduhang Korinto, kay nasayod kamo sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo, bisan siya dato nagpakakabus siya tungod kaninyo, aron maunsa ta madato kamo pinaagi sa iyang kakabus. So sa pagkadato sa Ginoo, hari nagpuyo sa gingharian sa Dios, sa Amahan sa langit ni kunsad nahimong tao, maunang nahimo siyang kabus, aron kita nga kabus mahimo kunong dato. So ang pagkadato dili lamang na ingon nga material nga butang, naanay labot pud sa atong ugma paghuman sa kamatayon. Naay gasaad ang Ginoo nga naatay kapaingnan paghuman aning kalibutana. Ang kamatayon pultahan ramang kana aron sa pagngadto sa pikas dapit. Dili na ingon nga katapusan sa imong pagkatao. Kay ang kalag di man mamatay.
ang imong spirito di man mamatay, ang mamatay ra ang imo rang lawas. Maura na'y madugta, pero ang imong pangutok, ang imong pagbati, ingon ang Biblia, wala na'y kamatayon. Mauna nga, naay gitawag nga eternal life, naay kinabuhi nga way katapusan, tungod kay ang atong spirito, o ang atong kalag, ang kalag, mauna imong pangutok, mga decision making, mga pagbati, mauna ang imong kalag, mauna ang imong pagkatao, dili kuno na mamatay. Mamatay ang lawas, madugta, apan ang imong pagkatao ug ang spirito nga naghatag kanimong pagbati maoy magpadayon sa way katapusan. So ingon ang Biblia nga nasayod kita paagi sa Ginoong Hesukristo nga gihatagan ta niya og kahigayunan nga ang pagkakabos nato diri sa yuta makaplaga nato ang planos Ginoo nga himuon ta niyang ingna imong tapad mahimo day tandato magsugod sa spirito sundan sa atong panglawas nga panghitabo. Amen? So ang pagkadato, dili na panalapian lang. Ang pagkadato na sa imong pangutok, na sa pagsabot sa pulong sa Ginoo, kay bisag unsa kadato ang usa ka tawo sa material nga butang, panalapian, kung wala sa Dios, perti niyang pobriha. Kay paghuman sa iyang kamatayon, tuwa siya magkaingon-ingon, kay naaman ang yawa nga nalingaw sa iyang pagduol ngadto sa yawa. So ato nang gisabot pag-ayo nga ang planos Ginoo kag kamatay sa krus, gihatagan tag kinabuhi ug unsang klaseng kinabuhi? Madagayaong kinabuhi. Wa namatay si Kristo aron ta magpabilin sa kasaypanan. Wa namatay si Kristo aron ta magpabilin sa kasalanan. Wa namatay si Kristo aron ta magpabilin sa pagkakabus. Namatay siya aron ta hawason sa pagkakabus ug hatagan sa saktong panghunahuna aron ta maadto sa dapit nga gitinguha sa Ginoo. So atong tan-awon sa atong pagtuon karong adlaw, ako ra ning giuluhan nga ang pulong sa Ginoo nga nagpahimangno, the revealed will of God. The word of God is revealing himself to us. So una sa tanan, si Jesus aron muhatag ni anhi aron muhatag kanato og kinabuhi. Si Jesus ni anhi aron sa igsoon muhatag og kinabuhi. Ug unsang klaseng kinabuhi? Madagayaon. So unang pagtulunan nga atong sabton, si Jesus namatay nibanaw sa kamatayon aron kita hatagan og unsang klaseng kinabuhi? Madagayaon. Unang Juan 1:9, Unang Juan 1:9, kung isugid ta ang atong mga sala siya kasaligan ug makatarunganon nga tungod ni ana mupasaylo siya sa atong mga sala ug magahinlo kanato gikan sa tanang pagkadili makatarunganon. Kung kita makaingon nga wala kita makasala, siya atong gibakakan ug wala kanato ang iyang mga pulong. So ang pulong sa Dios naghatag nga kung kita moduol sa Ginoo sa pagpangayog kapasayloan, mupasaylo ang Ginoo. Pero naman yung mga tao mangayog pasaylo atik-atik rapod. Kana bitang sorry ha, pero bantay ka. Lahi ang gibati, dili tinuod. Unya, kita na sa Ginoo igsuon. Ang gusto sa Dios, muuli galing taniya, mubalik sa Ginoo, tinuuray kinasing-kasing. Ingna imong tapad, hunong na ng atik-atik. Og tanan musulti og. So una, sa iyang pag-aari sa yuta, gihatagan tiniyag kahigayunan sa pagpasaylo o mapasaylo. Ikaduha, nga kita makadawat sa iyang gasa nga kaluwasan. Gihatagan tag gasa nga unsay igsuon. Mga tao man gud mo hisgot tag kaluwasan, relihiyon ang ulang-una. Igsuon ang atong pagkaulipon daghang klase. Pagkaulipon sa salapi, pagkaulipon sa sayop nga mga pagbati, pagkaulipon sa mga damgo nga dili gikan sa Dios, pagkaulipon sa bisyo, pagkaulipon sa mga barkadang sayop, daghang klaseng pagkaulipon. Ang gustos Ginoo sa iyang pag-anhi hatagan ta niya og kagawasan. Kagawasan sa tanang pagkaulipon. Muna kung magagawas sa pagkaulipon hatagan ta niya og kaluwasan. Maluwas galing tabot pasabot na kas kahimtang nga dautan unya giluwas ka wala na ka sa dautang nga kahimtang. Muro kag tawo nga nalunod unya giluwas ka di ka mamatay kay naluwas man ka. Mo nay meaning sa kaluwasan dili na ingon nga relihiyon, nagbag-o kag relihiyon. Mo nang daghang mga tawo na sa laag tungod kay
Pagpulong na galing sa Ginoong isgutan, relihiyon dahil ng una-unaon, dili na nila pasudlon ang pulong sa Ginoo sa ilang kasing-kasing, tungod kay relihiyon, lahi ni siya. So, successful kayong yawa, nga di ta mamati sa pulong sa Ginoo, kaya ang atong alimpatakan, nagunahuna nga giusab ang atong relihiyon. And the devil is very happy. Malipayon ng yawa nga nagunahuna ta na aron dili ta mo padayon sa Ginoo. Pero ang Dios nagsulti sa iyang pulong, mo nang importante nato madungog ang pulong sa Dios, nga siya mismo nagsulti nga gihatagan ta niya og kagawasan paagi sa pagpangayog kapasayloan og resulta sa atong kapasayloan nga nadawat, gihatagan ta niya og kaluwasan. Efeso 2:8-9. Efeso 2:8-9, kay tungod sa grasya kamo nangaluwas. Tungod kuno sa unsay igsuon? Pinaagi sa pagtuo ug kun kini dili sa inyong kaugalingong kahimuan. Kini hatag sa Dios dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga makapasigarbo. Suwa tay labot sa kaluwasan sa Ginoo, iyaning pamuhat iyang kaugalingon lihok aron tahatagan og second chance. Aron hatagan ta sa Ginoo og ugma ug dili na ta magpabilin sa pagkaulipon. John 10:9, Juan 10:9, ako mao ang pultahan, kung adunay mosulod agi kanako, siya maluwas. Maunsa kuno siya? Ug siya mosulod ug mugula ug makakaplag siyag masibsib. I am the gate, whoever enters through me will be saved. So naagi tay makaplagang kaluwasan sa Ginoo. Roma kapitulo 19 ngadto sa 13. Daghang bersikulo kay ganahan ko nga kamo mismo makadiskubre nga mauday gusto sa Dios, mauday ang pulong sa Ginoo. Roma 19 ngadto sa 13. Kay kung pinaagi sa imong baba magasugid ikaw nga si Jesus mao ang Ginoo ug magatuo sa sulod sa imong kasing-kasing nga siya gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay, nan maluwas ikaw. Kay ang tao nga magatuo diha sa iyang kasing-kasing aron matarong siya ug siya magasugid pinaagi sa iyang baba aron siya maluwas, kay nagaingon ang kasulatan, ang tanan nga nagatuo kaniya dili maulawan. Ang tanang magtuo sa Dios dili kunon sa igsoon. Kay ang walay kalainan sa Hudyo ug sa Gresyahanon ay ang mao rang Ginoo. Ginoo ra tanan ug siya ang naghatag sa iyang mga bahandi ngadto sa tanan nga nangaliya kaniya. Unsay ihatag sa Ginoo? Unsay ihatag sa Ginoo? Kinsay ihatagan? Ang mga nangaliya, ang mga nagampo, mga miduol, mga nagpaubos sa Ginoong Dios. 13. Kay ang tanan nga mga liya sa ngalan sa Ginoo maluwas. Ang tanaan nga magampo, muduol, mga liya, magpaubos at tubangan sa Ginoo, hatagan sila og kaluwasan. Kaluwasan dili lang ingon mangadto ka sa langit, kaluwasan sa imong kahimtang. Na kay utang masulbad, na kay kaaway mahimo mong makakaplag og paghiusa balik, na amoy panagsungi, panagbangi, ang Ginoo maghatag og kaluwasan. Na kay kasaypanang nabuhat, ang Dios mohatag og kahigayunan nga mapasiuli ka, matarong ang imong nabuhat nga kasaypanan. So kung atong hunahunaon igsoon, ang pag-abot ni Kristo diri kanato, naghatag siya og kahigayunan nga mapasaylo ta sa atong kasalanan, makadawat ta sa iyang kaluwasan ug ang saad sa Ginoo nga dili ta magpabilin sa atong pagpakasala. Ikaduha, sa pag-ari ni Kristo, nangani siya aron hatagan kita og kinabuhi. Og unsa? Dagan sa ato buhi pero patay. I mean, you're alive, but there's nothing much to your life. There's nothing you can do about what others are able to enjoy. Nagdasig mi ninyo nga usa ka adlaw magbakasyon ang tibok ninyong pamilya. Ma-enjoy ang panalangin sa Ginoo. Pero uban sa ato, layo ra kay na paso, daghang kayong problema, daghang kayong utang, bitaw, kay nagtuo man kasi mong kaugalingon. Pero kung imong tuhoan ng Ginoo, musubay ka sa iyang mga pong, ug ikaw makakaton, makakaplag sa unsaon pagpuyo ning kalibutana, hatagan ka sa kaalam sa Ginoo, makakaplag din lang ka sa kadlaw. Tuan na mo sa Europe nagsuroy-suroy for 2 weeks. Nya uli, pag guman sa 2 weeks, ay kalami sa Europe. Sa ato in town, ang Europe na nato, tabuan og carbon.
urup-urup dito, urup-urup. So igsoon, ang pag-ari ni Hesukristo giklaro sa Biblia, ningani siya aron muhatag og kinabuhi. Lucas 4:18, Lucas 4:18, The Spirit of the Lord is on me. Ingon siya, ang Espiritu sa Ginoo aniya kanako, kay iya man akong gidihugan aron pagwali sa mayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala niya ako aron sa pagpahibalo sa kagawasan ngadto sa mga binilanggo ug sa kahiuli sa igtatanaw ngadto sa mga buta, sa paghatag sa kagawasan ngadto sa mga dinaog-daog. So niabot si Kristo dili lamang para mahimong Dios, apan ipakita ang kasing-kasing nga niya siya niabot namatay nabanaw pagka tulo ka adlaw aron ipabati sa katawhan nga naa siya'y gibuhat nganong ni kunsad siya. Unsa may sulti sa amahan sa langit ngadto kang Moses. Moses sa Exodus chapter 3 sa atong devotional ingon siya dito, Moses, akong nadungod ang hilak, akong nakita ang ilang kalisdanan, ug ngaron tungod sa akong nakita og nadunggan giunsa sila pagdaog-daog, ako kang gitawag aron imong hatagan og kagawasan ang nasod sa Israel. Gitawag si Moses, niabot ang Ginoo paagi sa paglihok niya kang Moses aron hatagan og kagawasan ng Israel. Ngano kang naa karon sa simbahan, dili niingon nga aksidente tungod kay kailan ako si kuan, giplano sa Ginoo nga makadungog ka sa iyang pulong aning takda nga panahon aron mausab ang kinabuhi nga imong gitaytayan sa dugay nga panahon nga nagdala lamang nimo sa lambigitang akayo nga naghatag og kalisdanan. Igsuon ang Biblia wala nagsulti para lamang ingon mubutang og bagong relihiyon. Ang Biblia gigamit sa Katoliko, sa Protestante, gigamit sa Iglesia, gigamit sa nagkalaing-laing mga pundok sa paghunahuna sa relihiyosong kinaiya aron ipaduol ang tao ngadto sa Ginoo. Pero kabalo kay igsoon kung makaila ka sa Dios, ang Ginoo mo'y miduol sa tao. Pero ang tao mo'y nabuta manong ang ilang tanaw sa Ginoo relihiyon, dili relasyon sa Dios. Ang relihiyon magadigson maayo man makasabot ta nga naay Dios. Pero ang relasyon makasabot ka nga tinuod siya sa imong kinabuhi. Daghang tao, ingon sila, unsa may imong relihiyon, Katoliko, ikaw Protestante, ikaw Iglesia. Tanawa, naabay nahatag nga maayo ang pagkarelihiyoso. Kinsa may kadaghanang na priso, naabay na priso nga way relihiyon? Puno na silang relihiyoso ang una-una, pero walay relasyon sa Dios mo nang nalambigit ing ana nga mga panghitabua nang inahanglan ta sa Ginoo maoy atong tinguha aron ta mga usab ug tanan mo sultiog. Now dinhi lang sa ako kutob turod kay ang atong oras ni abot man, apan ang atong gustong ipahimang no igsuon, usbo na nato ang atong sayop nga panghunahuna nga ang Dios usa lamang ka relihiyon, usa lamang ka paglantaw madomingo. Dili ang Dios kada adlaw nga relasyon nga atong ipatubo sa atong kasing-kasing imong istoryahon, di ba? Di ba ang relasyon karon no peb-ibig man kuno ron, peb-ibig. Basta gugma na galing mabuhi ang mga kalag sa mga taong nangamatay. Unya gugma ang ilang mga mata dagoy nagkasing-kasing. Ang ilang mata mura na magpiyong-piyong. Tungod kay mubati o kahigwaos sa paghinigmaay. Kabalo mo nga ang Ginoo mo'y unang nahigugma. Nganong mubati, tungod kay ang Dios ni hatag ing ana nga pagbati. Pero ngano man ang naghatag og paghigugma, mao naman nuoy nawala sa atong taliwala. And I would like us all to establish the understanding. Wala ni ani Jesus para lang ta malitag sa relihiyosong kinaiya, apaningan siya aron muhatag natog kagawasan. Kagawasan sa pagkaulipon sa sala, pagkaulipon sa mga bisyo, pagkaulipon sa sayop nga hunahuna, ug magsugod taglakang sa maayong kabubuton sa ngalan ni Jesus. Ingna imong tapad, madato lagi ka. Maragwa siya mituo, ingna siya ay ikaw ra. Balik ingna, madato lagi ko. Wa kay labot. Kabalo ba kay dili man mahitabo ang saad sa Ginoo kung di ka mulakang, kung di ka mutuo, dili ka ingon nga mo
abli sa imong panahuna aron masabtan nga gisulti sa Dios ang iyang pong para nimo. Dili ni para relihiyon, para nimo as an individual, as a person. Ni-graduate kog medtech, nag-postgraduate course ko, nagtuon. Dili para lihiyon, para makasabot. Kinsa ba gyud ning Ginoo nga sobra ang pagmahal sa tao. Wala akong nagdala sa akong nahuman, apan akong gidala ang grasya o kaluoy nga ang Ginoo ra po'y naghatag. Di lang kanako apan sa matag usa nga mutuos Ginoo. Ug tanan nga naablihan ang atong alimpatakan mosulti og baliki imong tapad. Madato basag ka? Kaning atong puong bito nga kadato, murag atong paminaw ba karnal, lawas nun, yawanon, ay piyam dato, liina kayo na, uy. Pero katagang kadagang kwarta, madawat ka? O, dawat. Oh. Pero ayaw lang isulti, hatagi lang ko ditso. Ayaw mo na mahitago, mahatag ni mo, kung di ka andam. O, tanan nga ania mo sulti o. Atong pakpakan ng Ginoong Diyos, dalay ko ng Ginoo. Pastor Shoni. Again ha, sa pag-asa ni Pastora, February 14, Valentine's na siya ang mga batanon. When I say batanon, dili minyo. So kung sa isintaho na ka, pero wa pa ka maminyo, o available sa ka sa minyoon, batanon pa ka. 14. Ang uban sa inyo, minyo na niya, paggawa sa balay, tangtangon ang singsing, sala na. Ayaw tangtanga ang singsing tungod kay nigawas na kagbalay. Ang sa pila ang Amen. Ang registration 899. sa mga Karoon na ng Wednesday, February 14 para sa mga dalaga o ulitaw. Kay 899, palihog i-approach lang ang atong mga cutting edge nga core group. Si Ayan, si Lindy, kinsa pa? Si Tim, si Fernie, si Ejoy. Apel ka no? Oh, dili. O ang atong mga cutting edge nga grupo. Okay? So that's only 899. Unya ang atong mga couples karong February 22, mag-register na ana si Brother Arlan. Brother Arlan, palihog isang kamot o si Sister Grace. How much? 2,200. Okay, 2,200. Nadiha? Yes, 2,200. Unya ang atong young people, invite ang mga dad-an ninyo ang mga college students ma-Friday. Unya ang mga high school students ma-Sabado. Okay, so they are going to enjoy studying the Word of God as they are with each other nga ka-edad nila. Unya, pag Thursdays, unsay na ang mga Thursdays? Ang atong mga real men. Okay, we are producing real men through the study of the Word of God. Ang example is Jesus Christ Himself. And then Cutting Edge Fellowship, tungod kay Valentine's karong Wednesday, Valentine's. Pero ang atong Cutting Edge Fellowship is Friday na siya. Every Friday, first and third Friday of the month. And then we have WOW. Okay? Manindog ta mga kaigsuunan. Katong mga first time ganiabot diri na Sister Shilo, mo istorya ka ba ninyo, mo ampo kung mo yung mga panginahanglanon. Kay padayon kita sa power of one. Magdala ta og mga kalag diha sa Ginoo, magpagamit ta sa Ginoo. Ang training padayon karong 9:30. Naatay training dito sa conference room. Unya ang training sad naa say mas Sabado. So kung di ka pwede og Sunday, pwede jud ka kung Saturday. Amen. Amen. Isa niyo mga kamot sa Ginoo. Ginoo, akong gipanalanginan imong mga katawhan sa ilang paggawas karon. Salamat kay Lord sa kagawasan, Lord sa kaluwasan nga imong gihatag sa tagsa-tagsa. Sa ilang pagpanlakaw, Lord, maglakaw sila nga adunay kagawasan o adunay kaluwasan. This week,
ikaw magapanalangin kanila, Lord. Panalanginan nimo ang ilang paglakaw, ang ilang pagsulod, ang ilang paghigda, ang ilang pagbangon. O ikaw magapanalangin sa tanan nilang buhaton sa ilang mga kamot, Lord. Ang imong mga katawhan nga masinubtanon kanimo, Lord, himuon nimo silang mga ulo, dili mga ikog, o God. Thank you, Lord, that you bless them. Tangtangon nimo sa kalisod, tangtangon sa kapobrehon, ikaw maga-crown sa ilang mga paghago o success. Father, gamita imong mga katawhan sa pagsangyaw sa maayong balita, sila mismo makita ang ilang kinabuhi nga maayo ang imong gibuhat sa ilang kinabuhi. Father, use them, God, in bringing souls to your kingdom. Sa ilang pag-attend sa D-group, mutubo sila, Ginoo. Mutubo sila sa commitment diha nimo, Lord, sa ilang faithfulness. Adunay kausaban sa kinabuhi, O God. O ang quality sa kinabuhi, adunay sa kausaban. Kini akong giampo, Lord, sa ngalan ni Jesus, o ang tanan mingonog. Amen. Every believer is say, your success starts on Sunday. God bless us all. Ang first timer, dahil si Brother Ramil o si Richie. Arita diri palihog anaa si Shilo. At ang first timer, yes, God bless you. O ang mubayad para sa couples night o singles night, bayad na tayo igsuon. Thank you, Lord.